Ito paminaon mga higala. Ining video mga kaigsunan. XFM Katropa. Clarify yung sinabi niyo po kahapon. Medyo vague kasi sir. Sabi niyo may malaking kasong nakaabang on the SEA Games po na sports complex. So, wait na sir. May possible po ba na na-identify na po kayo, nakakasuhan niyo? Well, we just received information tungkol dun sa pangyayari dun sa Peace Corps, yung Philippine SEA Games Organizing Committee, no? And we in possession of documents already na meron talagang kailangan imbestigahan because there are a huge amount of money na involved dito. If you recall, there was no bidding na ginawa rito, tapos unliquidated, so marami na kailangan tignan. That's why I'm creating a unit ngayon, a task force na composed of our financial unit, financial investment unit, saka financial investigation unit, saka ang aming special action unit to investigate on the matter. We will coordinate with the SEC, the COA, and also will seek help of the BCDA para magkaroon ng clear dito. As we speak now, wala pa naman tayong sasabihin na na-identify, but there are already personalities na nakikita natin doon sa document, sa initial na pumasok sa atin. Okay, sir. Sir, bakit, just for the record, bakit po may renewed interest po dito sa pag-imbestiga sa SEA Games? Although, field na siya ng controversies before, and, the head of FISGOC was Alan Peter Cayetano. Well, I'm aware of that. Is the chairman of PISCOG, So, hindi naman to renewed interest. It so happen na may mga lumabas kayo na dokumento which will lead us to Kanay lang. Gab. Gipangutan na siya anong karon raman nga knowing nga ang kuan ni head ani kaniadto si Alan Peter Cayetano. Nganong karon raman matud pa ni NBI Director Matibag. Karon lang ni kay karon ra pod ni gawas ang dokumento. No, motoo ka mo ana bay. No, katuuhan ba ka na siya nga coincidence ba no nga karon na gyud ni gawas ang dokumento. Unya nga kanila laging sa flood control na klaro naman gyud ni. Ano man gyud in taon. No nga sige man gyud likay-likayan mga kaigsuunan. No, pero pag the timing is very isa kung saan man sud magudi tanggalan na tog buot ni mga Pilipino bay gala nga makakita ba. No makaibaw ba nga si Alan, mga igala, isa karon ang si Alan nga nibarog diha sa Senado, mga kaigsuunan, no, nga dili magpadaog-daog sa admin, no. Wa man sad na moingon nga si Alan Sara, no. Si Alan, mga igala, independent siya, dili siya magpabasta-basta nga magpahulhog na lang po sa admin. Kuya gid siguro manghulhog ning admin. Pero si Alan Peter Cayetano, mga igala, di gid siya, no, mga kaigsuunan. Karon siya na pod mga igala ang gibaslan. Mayong karon nga wala may gipanganlan. No, wala may gipanganlan. Gipangutan na si Matibag nga, sir nganong karon ra man ni sir? No, nganong karon ra man ni nga knowing si Cayetano naagud ni sa impeachment karon bla bla. Karon ra man pud kuno ni gawas mga igala ang dokumento. Ang galing naman. Ay! Kuyawa gud no, karon lang gyud ni gawas. Sa una wa gid na siya. Oh. I mean, sa ako mga igalang kabahin, moingon ko nga, wala man problema, no? Wala man problema mga igala kung na-investigasyon. Pero, tunong yun ba, no? Tunong yun ba? Kuya yun. Unya, samantala mga igala, kato mga dagkog sa, no? Again i-establish ako, di ko babag ang mga basta investigasyon sa korupsyon, mga igala, may gani mapanubag, mga kaigsuunan. No? Kaya ugwa na sila isala, naman sila explanation. Mga katropa, ugwa na sila nahimo nga sa laod og pagpangawat, kaya man gyud nila na mga igala mabarugan man gyud nila mga kaigsuunan, no? Ang pangutana karon ngano man nga ang accountability nga inyong kini sa administrasyon karon, ang accountability nga inyong ginaingon targeted man, no? Accountability ba na gud nang ingana? Unya mo barog baya gid Malacañang mga igala in the person of Auntie Claire nga walay selective justice. Walay selective justice pero na selective target. Ay! Walay selective justice pero selective ang target. O kung walay selective justice, asa ng kaso ni Martin be? Oh. Asa namang kaso ni Martin? Ngayon man tong ombudsman nga, it's getting stronger every day.
Kadto pa tong panahon may galang nga gidakop sa Marcolita, wa man lagi ron. Wala gyud may plano. Bullseye. Bullseye. Kini si Amina Pangandaman. Nalakip man gini siya sa kini bagay galang giimbestigahan sa flood control. In fact, mga higala, naasay dakong papel sa paggawa sa pondo. Gumikan kay siya, mga higala, ang sekretary sa Department of Budget and Management. Siya, mga higala, ang gatakos. Kumbaga, siya naghawid sa kabo. Mo ni imong takos, imo na. Imo ni, ako ni, ano. Siya naghawid sa, kuan mga higala, takos. Pero asa man siya ron, gibutang mga higala as CEO sa bangko. Pagkawala na lang yung delikadesa ninyo. Ang katong mga higalang nalambigit sa flood control, gibutang karon sa CEO, gibutang karon as CEO sa bangko. Ang katong mga higalang gustong maimbestigahan ang flood control, mga higala, for example, in the person of Alan Peter Cayetano, mga kaigsuonan, mo na sa itiraho nilag kaso. Kini si Cayetano, segunda gining Marcolita. No? Kung mahitabo na mga higala, actually, ako nabalaka ko ba, no? Nga mahurot ng senador o papriso. Gawas lang mga higala sa mga senador nga tuwa dito sa ilang side. Pero nagpasabot ba nga ang senador nga tuwa sa ilang side, way mga anomalya mga higala? Like nila Erwin, Rapi, no? Sila Lacson, Soto. Kana ba sila mga higala, mga hinlo? But wag kay madungog mga higala. In fact, even the Senate presiding officer karon mga higala sa impeachment is wa na to'y kaso yata niya. No, muragi, kuan na to mga higala, dismiss to sa Korte Suprema ang iyang kaso mga kaigsuunan. Di ka makahuna-hunaan na. No, ang mga Pilipino, di ka mga higala makapangutan na ba? Ngano bang kaha, mga kaigsuunan? Yung mahurot ng mga senador karon pananglitan, apil na sila, asig buhion pa tong kasong Robin Padilla, no? Apilon pa na, kisa pa man diya, silang Bongo, no, silang Mark Villar, apilon na siya. No, basta naa sa minority. No, tiraho na sila mga kaigsunan. Pia Cayetano, kasuhan. Loren Ligarda, kasuhan. No? Kung kana may kala mahitabo niyang mabili na lang kana mga senador nga 13 karon, no, sila Kiko Pangilinan, makaingon ba ka mga higala nga kinisa sila mga tawhan na wa gyud may nga mga anomalya? Mao na gikaligut-gutan sa tao karon, no? Wa man ni mga tao siguro moingon nga ayo mag-imbestiga, trabaho gud ninyo na, no? Dapat gyud ninyo buhaton, pero ang pangutana karon nga no man in taon, no nga katong dayag, tataw na kaayo, daghan nag ebidensya, daghan na mga higalag, di na kakinahanglang muhulat pas dokumento. Kay naa na imong mga pangan, may gala nalambigit. Pero wa may mutuo, may gala, no? Even ang presidente, mga kaigsunan, kadugayan siguro, bisag ka to si Executive Secretary Lucas Bersamin, makabalik to may gala sa gobyerno. No? Kung napay delikadesa untang pangulo mga higala, kadto kay nalambigit man sa korupsyon, ayaw na launtang ibalik og butang sa posisyon sa gobyerno. Kay although under investigation, ang pugi, dili under investigation kasi wala naman talagang investigation may higala sa flood control eh. Na ba da investigation sa flood control karon tinud anay mga higala. Oy. No? Kita ra may giilad-ilad ani. No? Yun yung taon mga higala. Muna yung utanas tao. Kamu ang mga kuan. Kamu ang mga magpakamatay na yun mo diha sa inyong baruganan nga pro Marcos. Wa mi problema ana. Wa man tay problema ana mga higala. Pero kung pangutana nga no mang mamili man sa accountability lagi. Ako sa akong kabahin, di ko musupak ko. Kanang investigasyon, supakon man nimo ng trabaho, man nila mahugad yung obstruction of justice, mga higala. Pero, nga no mang niya na may klaro na kaayo, ginganla na may higala, di man siya preso-preso. Nagpabilin ba nga teorya? Nagpabilin bang aligasyon, mga higala, ang pagkawa sa trilyon nga budget gumikas flood control? O gusto na lang yun yung tabunan, taligaman, pinaagi mga higala, no, sa pagdakop, no, pagpriso niya ng mga kalaban ninyo sa politika o kalaban ninyo sa administrasyon. Bullseye. Bullseye. No? Even kami mga higala sa akong kabahin, kining akong pamaagis komentaryo, mahadlok sad bay ako. Ngano man mga kaigsuonan, no? Di lang hinuunta sikat kay sikat tingali ta mga higala, gipapriso na ta. Diba? Og sikat lang siguro ta may galaw nagi. Wa kay ta kay bawo bisag ingani atong status in taon karon kini ubang namina may galag naniid ra ni. Naniid ra ni nga naalang ni mo sipyat na ni siya. Malimtan lang niya ang keyword. Di ko kalimot na ng keyword oy.
Ang keyword ya mga igala, matud nila. Alas 7:43 mga igala, padayon dia, Direktor Matibag. Kasi lahat naman talaga ng issue na pumapasok dito with regards to corruption or anything, even ordinary cases, pag dinala sa amin, we will investigate it. Op. So happy. Lahat naman talaga ng issue when it comes to corruption nga moabot daw sa ila, imbestigahan nila. How about flood control? Di ba? Bisag kanang bitong lahi kita na ning tao may gala nga mamakak sa kamera eh. Napakay mo tuuan ning Matibag mga igala nga mamakak man eh. Di ba? Katong sa Senado giimbestiga gi-interview ka. Ingon ka nga wala mi tao diha. And later on naa di ay. No, imo yung gipangalandakan sa live interviews media. Nya walay tao nimo diha. Ang ending di ay naa. No, ang ending di ay may gala naa. So sa may tan-aw ninyo ana. Honest? Sige, go. This is medyo controversial. Narinig ko naman yan. Nakita ko yung mga news noon. So once and for all, we settled it kung meron ba talagang dapat managot o wala. Or kung ano talaga yung investigation. So kailangan natin magkaroon ng report dito. Okay. Na alas 7:44. Meron talaga dapat managot o wala na. Yes. Sa accountability again wa tay supak. No, okay na. Pero ang pangutana karon ba? Simple ra gina mga igala. Sa imo lang pag-prioritize ba? Asa may unahon nimo? Kung tinuod nga kining administrasyon is against corruption. Okay. Asa unahon nimo? Korupsyon sa imuhang tugkaran o korupsyon sa imong silingan? Kana. Asay dapat i-number 1 nimo. Dapat number 1 nimo og imong mapamatud-an nga kining mga tao nga nalambigit, it's either way sala o sad-an manubag. No? Kung way sala, lakaw. Kung sad-an mga higala, manubag. Wa pa man tay naa na ba mga higala gihimo nga in toto investigation para ato nila bersamin, no? Para ato nila amina pangandaman. Naanaon ta to katong lakang ni Marcoleta. Ang problema si Marcoleta man puy gipreso. Nya just imagine ang ilang mga igalang gipahid ka Marcoleta nga sa dili baya to mga igala kinawat niya nga kwarta gikan sa inyong bulsa. Sinuod lang ha. Kung butsubayon although may balaod man ta well mo na ginaingon mga igala lagi nga we do not bend the law. We obey the law. The law may be harsh but it is the law. Pero sila pa gamiton sa balaod i-bend ang law. Di ba? Labi na to explanation na to mga igalang vlogger nga murag Timos. Nga feeling main character mga igala mo adto og Senado magbahis-bahis mga igala anang hallway. Mga kini mga nakapait ning uban mga igala sa admin karon labi na ni mga vlogger nila mga feeling main character. Unya ang ilag yung tan-aw may igala labi na sa mga tao nga sige og complain karon sige mga igala og yaw-yaw ang tan-aw nila bugo gid ta kaayo mga igala okay sige tawato na mo na pero mangutana lang mi paninitan karon sa accountability sa corruption o kay anti-corruption makaning lakang gyapon sa gobyerno ron asa may dapat number 1 niyang tutukan ang iyang kaugalingon o iyang silingan dapat unta magaygala katong korupsyon nga nahitabo mismo sa iyang panahon mao toy unahon og kadtong isunod to mga higala tong korupsyon og naaman mga higala kadtong wala sa iyang panahon. Ako niingon mga higala dito apilon. Pero nakapait karon kay unahon to mga higalang tuwa na dito sa pila na katuig na kalabay ang karon mga higala wala. So maghulat lang di ay mo. No? Sige, ana na lang tingali mo ray pinaka-the best sigurong solusyon diya maghulat na lang mo nga mawa mo 2028. Lahi na po iman magdumala kay para kamo na pod ang imbestigahan di ta mahuman. No? Sa ingon na ana may gala walay kahumanan ning investigasyon. Ngano man ang kana na pong og kinsa na po'y mahimong administrasyon pohon mao na po'y dutan ana na siya. Magbanos-banos na lang ta ani. So naata karon mga higala sa vicious cycle no
of gukdon ang kung kinsa tong kuan imong kontras politika gukdon to nimo. Pag ikaw dasad karoy madihado, ikaw na say gukdon. Murag tag mga hanggaw ani. Ang delikado pag yun ani mga higala. Kung pagabot sa 2028 way election. Munang as much as possible, moingon gyud ta ninyo kamo diha nga gustong murali, kamo diha nga gusto ng malintuangon ang lamisa mga higala. Gamitig R. No, relax lang gyud mga kaigsuonan. Gamitig gyud nag-R kay wa ta kahibaw mga higala. No nga basin ba ang mugamit kag violence, it will be used against you. Gamito na mga higala, mugamit kag force, it will be used against you. Mga katropa og naa sila'y rason mga higala nga mugamit sa violence kay nigamit man ka mga higala violence. No? Kung mo rally mo diha mangguba mo mga propriedad, na sila'y katungod, na sila mga higala karoy rason nga muhugot mo patuman hantod nga musangkot na dito mga higala sa simbakulang marsyalo unya mausab na pod. We do not want history to repeat. Also, although gradually it is repeating, but we do not want to repeat it totally. Di ba? We do not want to repeat it totally. Bagay ka lang, mapariha to sa una. Ay, Ginoo ko. No, kamo, kay nakaagi naman mo ato. Pait kayo ta. Mga kaigsunan, labi nas panahon karon no? Ingnon ra ta mga igalag na may bugas barangay. Katong lahat ng barangay makikinabang. Sige daw, ato idan ninyo sulays yung barangay ron kay wa mamoy malung og naba mo ihatag dito. Ato ako no. Nay nag-chat diri how to apply. Asa man ka mga apply? AX man siguro ni, di man mi taga AX dire. Alas 7:50 na may galadag na sa Tubag Barangay Padayon, Direktor Matibag. For the record lang, kasi di ba, you were saying yesterday na you have visited the place in Clark for the NBI Academy. Yes, So this yes. is incidental lang po sa pagbisita nyo, just for the record lang. Incidental lang to kasi we are very thankful with DCD for providing us 70 hectares for our NBI Academy. At the same time, nakita natin doon yung sports complex na malaki. And sumunod dito, may mga pumasok nga sa atin na documents and informations that will lead us to come up with the investigation. Sir, how can, of course, baka lang makulayan na naman ang politika kasi syempre, hindi kayo, parang lagi kayong nagbabangayan kasi ni Senator Cayetano. So, how can the public be assured na this will be an impartial investigation? Unang-una, hindi naman ako nakikipagbangayan sa kanya. I'm always respectful to everybody, especially to the member of the Senate. It so happens siguro na siya involved dito, no? At tayo naman ang record ng... Ayun si Raimundo Ribucas nga wa pa man napanganling ano inyo naman. Nakaklaro ang nagilitok ng Matibag o nga. It so happens siguro na siya involved dito. O kasi involved diya nga gitarget karon ni Matibag si Alan Peter Cayetano. And Director Matibag, bisag unsaon nimo sir og explain nga dili ni makuluran sa politika. Makuluran ni ngano makuluran man eh. Makita man gud sa tao nga you are too lenient. Lenient kayo mo. I mean, wa mo'y gihimo man lang, no? Or lenient siguro mga igsoon or gamay ra mo gihimo. If not wala at all mga higala, gamay ra mo gihimo against those people nga kauban sa administrasyon nga nalambigit sa korupsyon mga kaigsunan. And in fact, maglagot ang tao magunahon na kay way delikadisa sa di maigalang presidente nato. Bullseye! Bullseye! Nga dunay nalambigit pananglitan amina pangandaman nga imbes mga higala nga imbestigahan, no? Imbes kay expectang natanggal man tuod 8 ka buwan karon mga higala gibalik tuan na noon nahimo ng CEO sa usa ka bangko may higala sa tumang kaigsuon ng Muslim. Mamiyatay aki. Mao nang bakuluran gyud siya politika. As much as possible, we want to think about it mga higala, no? Nga dili siya politika, nga dili nimo tripping, no? Pero dili lisod kaayo nga naman. Wala man mo luag man kay mo dito sa uban. Nga no, nadakpa na din ninyo si Saldico, no? Si Saldico mga higala ilagay ng ginalubong karon no. Wa jud mga higala nangitang saldi. Sige, naabay gobyerno nangitang saldi ron? Wala.
Higura tagiingnan may gala sa saldi ko, nagpuyong ng malinaon dito sa France, hayahayang saldi. So, pagkahilom ni saldi ko mga igala, pagkahibaw kasi saldi ko, tuan as France mga igso, nagtingog pa ba si Martin? Wala na sad. Oh, kanos alang sila mga igala hapit na yagaw o kanos alang sila mga igala hapit si Martin mo adtong Singapore kay magpa-check up dito mga igala sa health center sa Singapore. Ha? Kanos alang to mga igala nahitabo ka ba? Muadto na ang tag Singapore si Martin kay magpa-check up nananghid na mga igala walang tungting remulya. Ha? Kanos sa to nahitabo? Kadtong gidungog mga igala nga muuli na si Saldi. Pero pagkaibaw may gala nga pag lagi nga muuli ay na saldi nalitok lagi nga dili lang siya may gala mo ay nagkuan ani nga korupsyon. Wa siya mo deny mga gala wa pud niya gi-affirm pero ingon siya may gala nga dili pwede nga ang legislative brane. Kay ang tanan nagikan ni sa executive. Nya umingkag kwarta man ugikan sa executive may gala, no? Asa man gikan ang budget? Department of Budget and Management. Diba dapat dako kining butangan karon kinsay secretary that time Amina Pangandaman natanggal man tuod siya 8 ka bulan karon gibalik ni Marcos may gala gibutang karon sa as CEO mga igala sa usa ka bangko nga iyas gobyerno para sa itong mga kaigsunang mga Muslim. Tiyaw mo na? Diba na akong tinunto mga igala? Tinunto na! Mao na yung rason, sir, Director Matibag, sir, yan ang reason. Kaya naiisip ng tao, namili mo, no? Bisa kung saon ni mo diya, magmukha ra kang musamot ra kag kabakakon tanawon. Paminawon. Kung imog yung i-explain karong imog yung i-justify nga walay politika ang tanan. Kung sabi mo to nga ikaw mismo si BBM katudlo nimo. Ang NBI mga igala is under the Department of Justice and Department of Justice is under the Executive Department and the head of the Executive Department is nonetheless none other than mga igala is the President of the Republic of the Philippines. Oh. Kita na ninyo ng mga tao, mga bulok. Oh, bisa kung saan ninyo pangulipas. Oh. Kanila, ganahan lang yun maminaw, may galang, labi ng mga BBM supporters. Kaya mo na yun, yan, mauna yung angay ninyo. Pero sa inyong konsensya, mga igala, nalipay ba yun mo na mga kaigsunan, knowing the fact, nga na dakong korupsyon, mga kaigsunan, nga na dakong korupsyon, and meanwhile, mga igala, ang kining sigitag pangitag accountability diya. Nganong na impeachment may gala, it's because of accountability. No, nganong na ay mga investigasyon against Alan Peter Cayetano, it's because of accountability. Nganong na ay pagdako, pagpriso may gala kang Mike Defensor, it's because of accountability. Because public office sa public trust, gas-gas. Muna inyong ginagamit. No, mo man na may gala mo apply public office sa public trust mga kaigsunan. And it is enshrined in our Constitution nga nagay accountability ang mga public officials, mga kaigsunan. Pero nganong kaniraman sila nga mga public officials kung may labot mga igala, nanga-reappoint naman hinoon, kwarta pag yun may gala, kwarta pag yun ang na-reappoint, minatanggal, kwarta ang dahilan, no? Ang issue may gala karon gi-reappoint, tuwa na sa kwarta kay gibutang mas bangko. Na. Mo nang makuluran bisa kung saan ni mo explicar diha, bisa kung saan ni mo pasabot diha, Director Matibag, sir. Mugawas gyud diha, bisa magmayon ka wala man ko nasuko niya. Mo na ginaingon istoryahe. Kabalo mo manglimpyos tug karan sa uban, kabalo mo manghinlo atong mga nakalabay, pero di mo kabalo manghinlo, mas mo bilib siguro mga Pilipino kung pananglitan ang presidente siya mangunay panghinlo mga igala. Unya mismo yang igagaw gyud yang hinluan. Na. Kana mo malipay yung Pilipinas ana bay. Murag makabawi kanang negative 7 ni moron. Kay ni improve naman kuno mga igala ang rating niya from negative 15 to negative 7 arang-arang. Arang-arang ron. Pero matod bang anti-Claire may gala, wa man kuno nailabot ng numero. Kaya sa pagkatinuod may gala, yun na pa. Sa to pa karon og BP-han ta mga igala pag moingon ang BP nga 140 over 200 na kado. Wala may labot ng numero di lang ta mga. Sa to pa karon kay kining mga nang eskwela pagtan-aw nga oy 74 man ka. Adi man nabagsak, one number naman ang importante nag-eskwela ko. Anaran style na to, anti-Claire, anaran no? Hindi naman daw Hindi naman natakot sa number yan. Sige, padayon ta. Muna matibag. Di ka kaingon nga may politika. Sige, padayon da, Director. We'll always go where the evidence will lead us kung ano yung batas, kung ano yung proseso. No? So, kung sa kailangan natin siyang
tanungin, we will respectfully ask him to give light to this. And I'm sure si Senator Alan, kung siya kasama rin dito, I'm sure that he will appreciate na may imbestigahan natin dito ng maayos. Sample plus Okay. gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar. Naibagong duty dire sa ato nga trolls, oh. Si Samu Huang. Pangitasan mo himog mga panganing mga trolls ni BBM, oh. Taro nga sa ni himo ni pangit kayo, Samu Huang. Kung niagi si Bads Badong, pangit mga baduy kay mga pangano, eh. I talk to my where the Pwede. Oh, Raimundo Ribucas, majority senators mga buutan man na sila. So lumabas din ano, no? Mga majority senators ko no, meaning Cayetano kisa ni Tito Soto. Majority senators buutan. Umengo ni Raimundo. Si Ping Lacson, buotan. Kiko Pangilinan, buotan. Buotan. Si, kisa pa man, si Tulpo, buotan. Kuan lang ka ng hilig lang siya mo tanaw sa brochure sa Viva Max. No? Ay!